Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eukaristiya. Ihatod kaninyo sa Pauline's og GMA Regional TV. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, karon mauna ang Domingo sa Lukay, timailhan nga magsugod na ang Semana Santa. Maghiusa kita sa atong mga pag-ampo ug uban sa simbahan lukop sa tibuok kalibutan, muduyog kita sa pagsaulog sa madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, diin siya sakiton, patyon ug banhawon. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya diha sa iyang mga pag-anto sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Manindog ang tanan. Sa ngalan sa mahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sulod sa lima ka semana, nagandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya, alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagakatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo isulod nga madaugon sa iyang kaugalingong siyudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya diha siya mga pag-anto sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Karon, ato nang bendisyonan ang inyong mga lukay. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyoni kining mga lukay. Lukay sa mga palma, ug himua kini nga balaan. Karwadlawa, nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among malulubos ug hari. Magsunod unta kami kin kaniya pag-ayo. Aron usa ka adlaw niana, modangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhog hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Oh,
magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tawo si Jesucristo among manunubos, nga sulundon sa hingpit na pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinagi sa pagpakatawo ug pagpakamatay dito sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at ubangan sa mga tawo pinagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimon tayo kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhiyogari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo ako mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa botniyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako. Ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis ug nasayod ako nga dili gayod ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kunay gugma siya kaniya. Tabangan ako sa usa ka panon sa mga tautan. Ilang gibalapsan ang akong mga kamot o mga tiin. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukupan. Apan ikaw, Ginoo,
ayaw pagpalayo ka na po. Uhinabang ko dali sa pagtabang ka na po. Sa taliwala, sa katilingban, daigon ko ikaw. Kamu nga madlukon sa Ginoo, daiganin niyo siya. Kamong tanang makaliwat ni Jacob, himaya siya. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ugisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubo siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gitubuy siya sa Dios ngadto sa kinatasang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug ilalom sa yuta. Sa pagsidulog sa ngalan ni Jesus ug ang tanan magsangyaw nga si Jesus Kristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ang pasyon sa Ginoong Hesukristo sumala ni San Marcos. Sayo sa buntag ang kadaguan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gikadinahan nila si Jesus, gitaral o gitugyan ngadto kang Pilato, nangutana si Pilato kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudeyo? Si Jesus mitubag. Giingol mo. Gipasanginlan sa kadaguan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang, busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo,
Apan wala gihapon si Jesus mutubag ug nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Nahiatol ni atong panahuna nga may usa ka tawo nga gihinganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tawo ug nagsugod na sila pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabatasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila. Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato si Barabas nga mauy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tawo. Unsa man di ay akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Ug misinggit sila pagtubag. Pilasan siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato, apan misamot sila pagsinggit. Pilasan siya sa krus. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tawo. Busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya iyang gipalato si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula ug nahimo silag purong-purong sa mga sangang tunokon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya ug nag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. O gibunalan nila ang iyang ulo ug bugang. Giludan siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukboan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisulog pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka taong ginganlag Simon na mao pag-abot sa syudad gikan sa Banika o gipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa kalabera. Ug didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal gaghinganlag mira. Apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot ug nagripa sila kun unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga naglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw diay kadtong uguba sa templo. Ug mutubod niini pag-usab sa tulong kaadlaw. Karon kanaog sa krus, ug luwas sa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, nagbugal-bugal usab kang Jesus. Miingon sila. Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tanawa ta kung siya sa hari sa Israel. Manaog pa karon sa krus, karong tuuhan ta siya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus, nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok yuta nga milungtad og tulo ka oras. Ug sa pagkaalas tres, mituwaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako?
dihay mga tao nga nakadungog kaniya ug miingon sila. Pamati kamo, natawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag isponha nga iyang gihumot og bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka lipak ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon. Abe, tan-aon ta kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Jesus misinggit sa kusog nga tingog ug namatay. Mangluhod palihog. Malindog palihog. Unya napikas ang tabil sa templo, gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus, sa nahitabo sa dayon ng kamatay ni Jesus, miingon siya. Tinuod gayod, anak sa Dios, inintawhan. Ang pasyon sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kanatong tanan. Semana Santa na sad. Karon nga Semana Santa na, lain-lain na po siguro kitag nahuna-hunaan ng mga batasan. Una kay kwarta, hilig kag laag, o na ron sa mga nagkadayang mga resort. Name it and you'll have it. Ting bakasyon yun nila. Kung api kita, aw. Mantinil lang taglandang. Binignit. Apan mga igsuon, pahinumdum sab nato gayod, gawas ni nato mga kulturag batasan ning panahon sa Semana Santa. Mao ang kahulugan ginini. Ug ang unang adlaw sa Semana Santa, mao ang Domingo sa Lukay. Nakumasign sa Kalungsod Shrine. Ya, wago pa may nagpiesta. Umiya, nung kapabalandong ko daghang kong pangutana, kung kanang gipukta ni Pedro Kalungsod nga palma, unsam gi kahulugan ni ana? Nga tanang mga martir, labi na gi si Pedro Kalungsod, ang simbolo gid niya, palma. Sa akong pagpamalandong pagampo, naglalaki ni kanako nining adlawa, Domingo sa Lukay. Diin, ang Lukay mao ini sugat nag-abiba ni Jesus, silang misul siya sa Jerusalem. Apan ang maong mga Lukay, mausab ang simbolo diin, sinugdanan, hangtod sa katapusan, iyang giantos ang kamatayon, hangtod gani siya namatay. Sa ato pa, ang palma sa mga martir, nagasukad sa dihang si Jesus mismo giabibahan sa mga tao nga nagunit sa ilang mga palma. Abinlag mao ng Mesiyas, apan maor sa mga tawhana ang misinggit sa Panginoon, ilansang siya sa krus. Ang simbolo sa palma, kasakit. Apan mao sa simbolo sa himaya nga maoy nagdala ni Jesus ngadto na sa himaya. Simbolo sa palma sa mga martir, kasakit, dugo, gipatay. Apan mausay simbolo nga sila, tuan na karon sa himaya. Mga igsuon, after all, pahinumduman kita, ining tibuok si Semana Santa, it's a matter of offering. Magisgod ka rin offering, there are many times nga muingon ta, ang best ginatong i-offer, iliba? Nagani uban labi na sa parokya, mag-ilog yun sa pinakamahal. Ako, anak, kay para biyara sa Ginoo. Dili na bati, the best should be the thing that we offer to the Lord. And yet, at times, the best can actually be our worst. Kasi akong pasabot, daghan na ito karun, daghan kita gipang antos, gidadadalang ang mga problema, asawa, bana, gaaway, anak, wa magtingog, nagbungol, pangwarta, panrabaho, sa paliha, bugat, sakit.
pain, suffering, daghan pang nasuspital, daghan ninyo, may simba karon pinagi sa TV mass, nag-antos sa sakit. Mautana mo, unsa may inyong ika-offer sa kung ginaingon ganiha. At times, our offering may not be the best in this world. But our pains, our sufferings, our weaknesses, if we offer them totally to the Lord, can actually be our best offering. Kaya mo nagibuhat ni Jesus ang iyang pagpasakit, pagpakamatay, mo iyang nahug nga halad ngadto siyang amahan. Halad natong tanan. Mo siguro ni, nilabayang simana na ako'y gihilugan sa ospital. Ito pa ko ka-realize nga nagkabata ang mga sakit, no? Napagani may seminarista in town nga napalgan nga wala na kinabuhi siyang kwarto, nanimaho na in town. Late 30s. Di na kita kaingon dahil nga maabot og tiguang padoong na. Ako mismo, wala kita kaibaw. Basi katapusan ko ng barong din. Kani ako maestra, di ka magdahon iyang sakit. Ingon, Padre, ampo ko, Padre, nga mag-successful akong angiogram and angioplasty. So, pag-check up, dili man dahil kay angiogram or angioplasty lang. Ang ginahanglan siya, bypass, open heart surgery. Ang iyong edad, 45. So, muna naghan siya pangutana. Naghilak siya in town while nagwali ko. Nawa mo ko nagsinalbahis, Padre. Nagtinarong kong kapag-asawa, tinarong kong maestra, mama niya. I don't know. Kung iingnan, ani na lang, ma'am. Kaysa mag-usik-usik tas atong mga panahon, nga pagbasol, mga pagmahay, kalagos, Ginoo. Aron kining tanan, dunay kahulugan, moingon na lang kita, Ginoo. Kini akong kaguol, kini akong kasakit, kabungat, nagipasan karon, ako nang ihalad, yan nimo. In that way, walay mausik sa kalipay man, sa kasakit man, sa kaguol man, doon naghihapon tayo mahalad. Because again, the worst or the best in this world may not actually be the best. But the best offering may actually be our worst because we offer them totally to the Lord. Aday kanta, di ba? My suffering is my offering. My offering, all my sufferings. And if I ever had to face more trials and more pains, and I offer them gladly again. Mao ni painom-dom nato. Ang problema kasi mong bana, ihas Ginoo, ay ihas silingan, kaya na mo balik. Problema kasi mga asawa, ihads Ginoo. Ay ginihad ni kumpare, kaya wala na ginibalikan pa. Kung isang unsa nga mga kabukat na pagipasan karon, that could be our best offering. Basin makaha, mausin na mahimong palma nato na magdala nato sa kalipay o himaya. Naot pa. Manindog kita o atong baguhon karon ang atong pagtuo. Maingon kita, nagatuwa ko sa Dios na mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Jesucristo ang anak na itong Ginoo, ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, iyanak ni Maria na Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, nagsasakot sa matay o pinubo, sa mga minatay, sa katulungan daw ng bantaw, isa ka sa langit na nalimbol sa Diyos na mahal, makakalaong sa tanan. Hindi ka dito bumalik siya ang pagpapukong sa mga bugi sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaminahan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa inabuhin tayo. Amen. Magaigsuon,
Magampong kita ngadto sa atong Dios nga amahan, ug salig ta ngadto kani ang tanan nato mga pag-antos kalisod ug uban pang ipangpas-an nato karon. Kita mo ingon, Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang mga pangulo sa simbahan magpabiling ligon ang ilang baruganan aron ang tibuok katawhan sa Dios makabaton og ligon og ligdong nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang mga pangulo sa atong nasod makaila ni Kristo isip ilang giya sa pagdumala sulod sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga tungod sa atong pagpakabana ug pag-atiman kanila ang paglaom ug pagtuo sa Ginoo sa mga kabus masakiton ug himalatyon labing magligon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga mahibalik na sa mga binilanggo ang ilang kagawasan ug mahimo na silang mga mapaubsanong sakop sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tiupilo kamungot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga makasulod na sa paraiso sa gingharian sa Dios nga ang mga igsuon natong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. O nihalag tagsa-tagsa nato ka mga pag-ampo, uban nato mga kalisod, kahangawa, kahadlok sa kinabuhi karon. Amahan, ang pag-antos o kamatayon ni Jesus magpagaan unta sa mga palasunon ni atong mga nag-antos o magdala ka namo nganha kanimo among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, aron ang akong inyong mga sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga amo. Alam sa pagkay, paghimaya sa iyang mala. Alam sa akong pagkustanan, o sa tibuok niya ang santos na sibahan. Ginoo, ang pagpasakit o pagkamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kami ra, wala kami mahimo. Apan tinabangan nining iyang hingpit nga sakripisyo,
makamot unta namo ang imong gugmag kaluoy kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw nato sa inyo. Salamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay usa tanang dapit pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabut alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Ugbo sa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami si mong himaya, duyog silang walay hunong na pag-awit. Santos ginikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos niling mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, ang lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Duwata kini ninyo nga tanan ug kan-a. E kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon ni kuha si Sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo, alang sa tanang mga tawo. Pero na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandong sa kamatayon, pagkabanaw ni Jesucristo, nag-aalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo, tungod kay mo kami giisip na ngayon nga matubang mawalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose ang mga arsobispo, namong tanan nga mga pari, mga reliyosong parig madre, mga seminarista, o gining katauhan nga nagkapundo karon sa imong ngalan, naguban sa TV, o sila nga doon nagipamati sa lawas o kalag. Nung namiusab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Huwag ang tanang mga matay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, mga apostoles, tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo kong adaygon, ami kong himayaon, pinagi ni Kristo, imong bugtong anak. Hinaagi kaniya o ban kaniya o diha kaniya, iyata nga ng kanimo makagagahong nga amahan, iyasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-iusa kitang tanan sa atong mga pag-ampo ngadto sa atong amahan. Kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka si mga apostoles, ang kalinaw, bilin ko kaninyo, nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoong tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, kahiusa,
ikaw ang kabuyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kalinaw. Ipaambit na ito karoon ang kalinaw sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw man kaninyo. Magsuon, mao kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa kalibutan, siya nga naghalad siyang kaugalingon, nagantos, nagpakasakit, nagpakamatay. Alang ka natong tanan, kita bulahan gidapig siyang panihapon. Ginoo, ginoo, ay nagdawat kanimo, apay mabulong lamang kung maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man di ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Thank you.
magampo kita. Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod nining balaang mga gasa. Ang kamatayon si mga anak, nagahatag ka namog paglaong ug nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw, maghimunta ka namo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdalaan ta ka namo ngadto sa kaluwasan. Kinamang ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Magampo kita karon alang sa mga masakiton, naas sa mga balay, naas sa mga hospital, sakit, lawas ug kalag. Magampo kita. Langit ng abahan, gidawat si mong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pagpailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa tanang mga masakiton. Labi na silang gauban namo ning santos nga misa karon. Hinaot ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo magipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Jonathan Rubin, ug ingon man sa iya mga kauban nga mga seminarista. Sa atong choir, ang San Lorenzo Choir, gikan sa Barangay Tisa, uban sa alumni Rondalia, gikan sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Daghang salamat usab sa atong mga lektor, gikan sa San Vicente Ferrer Parish, diri sa Sambag, o ingon man usab, gikan sa Santo Rosario Parish, din higihapon nining siyudad sa Sugbo. Among way kinutuban nga pasalamat usab sa padayon nga suporta sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCAS, online and anonymous donors ug ingon man sa atong production crew. Daghan kaayong salamat. Ug kaninyong tanan nga nagasunod nining misa sa telebisyon ug sa YouTube, among mga panghinaot alang sa puno ug mabungahon nga kasaulugan sa Semana Santa. Alang ni atong buot nga mamahimong kabahin niini nga apostolado, anaa gihapon ang among account name, account number, ingon man ang GCash number diha sa inyong mga screen. Sa makausa pa, daghan ug daghan gayod nga salamat kaninyong tanan. Mag-amping ang Ginoo kanato kanunay. Sa ngalan sa itong mga madres sa Daughters of St. Paul, salamat sa itong mga lectors, cantors, itong mga senarista, yan po na ito, Father Joanner, Brother Joanner Paul Basubas, o Brother John Ujaman, at itong choir, gikan sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, Rondalia Chorale. Silang pasalamatan. Kaninyong tanan, nag-uban sa telebisyon, ampo namo alang kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kalimtan ang kahulugan Dios tibuok Semana Santa, paghalad, offering. Ang palma, offering nato mga tao na misugat ni Jesus. Apan si Jesus, lamaw pas palma iyang i-offer. Ang iyang kinabuhi, gihalad niya, alang kanimo, kanako, natong tanan, ngadto siyang amahan. Kita siguro, unsa may ito ikahalad niya. Unsa ito ikahalad sa usag-usa. Pagnumduman, the best in this world may not be the best after all. The best may actually be our worst, which we totally offer to the Lord. In that way, ang atong mga kasakitan, mahimusab nga itong palma sa paghalad nga ito kaniya. Panalangin ka ninyong Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dado na itong gugma, kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Inimang ka, Panginoon,
The Daughters of St. Paul are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Pauline's Vocation PH. Truly.